siya ma'am? Sa mangga gapon. Ano man? Nagkusugay kang kagmangga? Hindi ko kaumangga. Ano po na suko? Hey.
Tusukon. Dire? Ha? Tusukon? Yung paminaw? Dire? Oh. Dire, okay na niya dire. Ha? Bahon na ta. Wala ka bukang hanggang kami isa. Practice mo na.
Ano ba ito sa? Dire? Agay. Agay na. Agay. Agay. Ha? Sabon. Salt. Surf nga. Ano ba? Ay, kanang powder. Wings naman lang net. Surf. Surf. Parin na lang. Pwede lang. 7. Naka-isa naman yun. Ah, 1. Ah. Ah. Wala Lo. naman. Lo. Oh. Bar lang. Ay, Ha? Lo. Lo. kada. Lo. Nurut naman sa sabon. Diyan ako mo? Si? Itas mo pa. Katurong na yung nagwasing ni. Ha? Nagwasing ka. Kasi. Dito, natanaw mo. Yung natanaw mo. Tawag ka ba? Lo. Ha? Oh. Nagpahilot pa ko kay Patik. Oh. Sabado, ari tam to. Sabado ba, diri tam to, ha? Kami ko sa BG God. Ano niya? Kanyapan kami. Ay, panihapon daw, panihapon. Ganas BG. Sakay dahil mo sa GP, naman si Bungbong mag-drive. Ina si Mama. Ina naman ako to si Bungbong. Sabado. Sabado ba na? Karon mo, Sabado. Hapon man. Nihapon lang. Nihapon. May takutso kay holiday. Nihapon. Holiday biyang utso no. Utso na trabaho. Tawagan lang na ako si Ampay niya. Lo. Lo. Nang.
Ito daw ang bay. Sige. Ano naman? What is the number? Hello, pre. Perla ni, perla. Ah, nagapon, pre. Kuan ba ni? Nitawag si Manang, nagpaani na ba daw mo? Nitawag si Manang Ime. Kaya ingon siya daw mo palit. Oh. Oh, text lang na ko spilin niya. Ah. Ano sa mga mga katapusan? Oh, di po. Gwapo nuna, mahala na inoon. Dagko na ino ng kilo anak kay mahal na kay wa nilain. Mahal. Lami siguro kay nagbugas. Sige, bye. Agay! Nalaylay. Agaray! Agay! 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 Agay!